live diri sa Wintercrest Park sa City of Coon Rapids sa State of Minnesota sa Amerika. Bisaya ka monggay, sa mga wa pa naka-subscribe, please subscribe. Bisaya ka monggay and click the notification bell and you'll be updated. Alas 2 na sa hapon Central Time karong orasa diri sa Minnesota State or niya January 3, 2020, Friday. 34 degrees Fahrenheit. 34 degrees Fahrenheit meaning 2 degrees above freezing point. Kung sa Pilipinas pa rin siya, 2 degrees centigrade. Pero sa Amerika, Fahrenheit, so 34. Kaya ang 0, freezing point sa Pilipinas, 32 sa Fahrenheit, gagamit nga unit sa temperature sa Amerika. Neta duro karong mga orasan, neta ron diri sa nisutang lugar, tungod kay atong gitan-aw ni ang mga lugar, usa ni siya sa suroyanan, sa pamilya, panahon sa winter season. O yung tanahon, makita nimo ang mga snow. Ato yung kapon ng snow dire. Grabe. Nanggahi ng uban. Daghang snow ron dire, unya kanay mga sakyanan ninyong nakita, nagparking na sa pamilya na sa naa dire. Nganuman kay nguni suroyanan sa pamilya panahon nga dunay snow kay pang winter man nga park dire. Park ni siya, parke o duwaanan sa mga bata panahon sa winter. So ang mga anak, ang mga ginikanan, wa na klase ang mga anak, ang mga ginikanan wa ni trabaho, off na or nag-day off ang uban gikan sa Christmas or gikan sa New Year, naa sila dinha sa unahan. Okay, mulakaw ta. Kining mga tao dire nagpark, ang uban ani padnanguli na, ang uban sad padulong pa muso mo ari dire kay hapon pa man, alas 2 sa hapon, 2 PM Central Time, so 3 PM na Eastern Time o 12 PM Western Time sa Amerika. So kini mga inyo nakita sa unahan, aligre kini sa unahan kay naa dire ang mga mag-sledding. Unsa man ning sledding? Magpadidit, ug sa ato pa ni magpadidit ni siya. Magpadidit sa ilang mga mura bag mga salbabida nga ilahang lingkuranan. Ilang lingkuran, ilang higdaan, tuwa na sunahan, pakiton ta mo. Bibo kini siya, ang mga bata diri naka winter suit gina sila. Baga na ilang suit, ilahang gisulob, di na siya ordinary, pang winter gina, baga, naka gloves, naka medyas, naka boots o winter boots, naka jacket pag gina sila, o niya nagbunet, nagkalo o kanang pang winter. O niya ang mga ginikanan ani nila naa sa ubos, ang uban sang ginikanan tos babaw. Unsa may ilang buhaton, ilang monitoron ang ilang anak. Perting bibuha. Lipay kayo ang anak nga nipadidit o niya ang amahan na diha. Or bisag dili amahan, sa guardian lang. So mao ni tanaw nila, tuwa po sa unahan tuwa po dito, niya magbantay lang ka kay pwede sa mapiang ani nindot kisa tanaw Wow, kusog kayo. Ingana ang kalingawan sa mga bata dire. Nay bagong naabot ng mga bata. Ang mga bata bago na silang naabot, padong na sa mabaw. Now, tagaan jug time sa mga ginikanan ang ilang mga anak nga magpadidit dire perting bibuha, perting ninduta. Kung sa Pilipinas, nang inahanglan tag inani, wa man tay snow, nakasuway ko inani sa una, ang akong gibuhat palwa. Nya adto mis bungtod. Ang resulta sa palwa, mga buslot imong purol, mabuslot og apil ang imuhang brief, awa na. Perting guba nganuman kasagbutan nya mga sanga sa kahoy, mga gamot sa kahoy, mubagno sa imuhang lubot. So, ingana ang diferensya sa tua og diri sa ilaha sa Amerika. Atong gitan-aw o niya tugnaw ron nga kurkurog ko diri kay 2 degrees above freezing point. 34 degrees Fahrenheit sa Amerika o i-convert mo na sa centigrade nga gigamit sa Pilipinas, 2 degrees centigrade. Unya ang mga opisina o mga hotels sa tua, ang ilang room temperature ana is 16 degrees. Tugnaw naman gani samot pa og 2 degrees kay 2 degrees man sa ato og i-convert. Tura, ang babae iyahang gipa
ipasakay ang mga bata nga duha sa babaw. Tanawa ha, ato padol, ato focus gamay. Duha ka mga bata, kay tugnawa gid eh. Duha ka mga bata iyahang gipasakay kadiya kayo tarsunahan. Okay. Duha ka mga bata iyang gipasakay unya nagready na, hapitan niya buhi eh. Naghapit niya buhi eh, gipicturan pa niya oh, gipicturan usa niya padidit. Hapit niya buhi eh, pero wa pa niya idayon kaya kinapay ng bata nga nang lakaw. Kay pwede man ka masabod gud. Di man ka wa may manubilan eh, wa man siya drivananan, so bahala na ni asa ni padung ning tanawa dara. Allah, mo padapling ko kay basig maigo ko ani. Allah, ligriya. So ingana. Oh, tapos isa kasunod. So ingana ang kalipay mo ra kay kalipay pero lipay na kayong bata na. Okay mo nang dadon sila ang mga bata dire. So dako kini siyang lugar pero kini nga park for winter lang ni siya gamiton, di ni siya gamiton sa summer. Kinaman po'y hockey dito nga skate, hockey dito nga arena para sa hockey, sa mga skating, mag ice skating na po dito sunahan. So naan ni siya sa Coon Rapids nga area, nga Coon Rapids City sa Minnesota State. Usa lang ni sa daghan nga mga dulaanan sa mga bata diring napita. Okay? Usubay ta so araw ta sunahagamay. Magputi-puti ni minor na ang snow karon panahon na pero daghan paghihapon. Ni minor ni siya gamay kay nihunong naman ang snow atong niaging adlaw pero wa matunaw tungod kay below freezing point man ato niaging adlaw. Kini ron above freezing point pero naaman siya wind chill, naman siya hangin. Di gihapon ni matunaw. Tugnaw gihapon kayo. Kurog-kurog na gani akong kamot karong orasa bisag gloves, bisag winter gloves ko, kurog gihapon. So karon atong gituyok ni gamay sa unahan o niya daghan magud siya angle. Gituyok gini siya og design nga pabukid, gibungtod ni siya. Ang gobyerno joy gagasto ani unya gibutangag suga sa babaw. Nanay mga suga oh. Gibutangag suga para dilanggin ni siya duwaan bisag gabi na. Nanay mo salbabida eh. Mupalit ka na, tagpila na ka dollars na mga sakinanan diri mga $10, $20, $30, $40, $50. Mura ni siya mga sakayan pero plastic na siya, ang uban na fiberglass. Okay? Unya og tan-aw nimo kada mga kakahuyan din nga upaw, nga bald, nga kalbo, nitago ra na siya pero wa na pasabot nga matay na mga kahuya. Nagpasabot na siya nga naharus ang iyang mga dahon tungod sa winter pero balik na siya nga mga dahon inig abot sa spring season sa buwan sa Marso. So parte tugnawa naman ni Rod. Okay, so mananaw pa ta sa mga nagpadidit dire nagsliding now. Ani bata o sar ka mo gamay kayo lingaw kayo siya idol sad sa iyang kauban nga bata. So ingani kanindot kining lugar para sa winter season pero mubalik ka dire dili na ganin siya winter, yuta na imong makita dire, yuta nga gabundo. Okay, gipabukid di siya, gipabungtod para inig panahon sa winter daghan siyang snow sayon kayo pagpada ilos paingon sa ubos. Pagbantay ka na kung ikaw may maglakaw kay masugatan nimo mahimong matumba sa kaog mapiang ka. Okay? So, muna dapat. Kana adult na ha kana, dili na siya bata, adult na. Lingaw sa amahan. Usa sa siya kaamahan nga ni adere. Wala naman mo padidit yang bata, siya na siya ni padidit ni puli. Atong wato na. Yeah, wa pa siya ni barong kay iyang hiwat ang iyang bata nga munaog sa ubos. So, usa lang na siya sa mga adult nga ni adere. Dili ingon nga bata ray muduwa dire, apil ang adult nga naman kay nindot kay imong feelings ani kung wa pa kakasuway sa una. Sama na to nga diha ta gadako sa Pilipinas. So ang mahitabo ganahan kita mo apil aning ilang gihimo dire kay ta kasuway. So daghan na ang uban ani mag-abot-abot pa tungod kay alas 2 pasado sa kahaponon diri sa Minnesota karong mga orasa. So ang uban ron apa may mga klase nga mga bata wa pa katungha dire pero
nasayod ko nga di ko mas klase manunga na sila dire padulong. Mao ni. O niya kapoy siya nigsakas bukid pero niglugsong nimo pertis ang nindota di ka bayrag sapi ang kalipay nimo nga makatawa ka. O niya simple na kayo. In English lang ni siya sa palwa sa tua. Sa tua mga palwa man. Okay? So, bagong abot ng bata Kani bago ring abot gikan diri sa parkingan. Gikan sa parkingan. Katong duha, excited na kayo. So, excited kayo inigsud nimo dire pero iniguwa nimo maluyan na sad ka kay tugnaw, gawas ka tugnaw. Kapoy masigsakas bukid kay bungtod man na kayo. Bungtod na, pwede ka ma-slide ana. Nagani nagpa-slide. Nagpa-slide. Wala siya sliding nga gigamit nga wa siya sliding gear nga gigamit siya yarang lawas yung gipa-slide di barog. Wala no, tara napuyusan. Perting nindota padaplinta kay maigo tani. Happy jud tao. Wala taro sa lain ngang. Ingana kaligri kining dapita panahon sa winter pero og dili sa ni siya winter di sad maayo ning lugar suruyan kay wa mo kay makita diri nindot. Kuan ba ni? Wa may snow na og dili na winter og mo spring na siya. Mga tunaw na ni ang snow. Na snow na himong ice, matunaw na siya. Nya hangtod kay ning summer na, human sa spring, summer, yuta na mo makita diha. Ning fall na sad, fall season. Wa na. Padung na sad na siya mag snow pero nangandam na sad ang mga kakahuyan. Okay? So, hinaot nga nalingaw mo nining lugar diri atong ipakita ninyo labi na para lang ni siya sa mga wa pa kasuway ani mga sliding area pero katong mga nakakita na ani hala maigo mata wa pero nakakita na ani okay na ninyo dili na mo ginahanglan nga mutan-aw pa mistel nga mutan-aw pa ani duha sila ka buko nindot kito nindot kito siya kay duha sila ka buko duha okay kini sad siya duha sad ni sila dire ni sakay. So, para sa mga wa pa kakita, muna para inyo nga video. Pero katong mga nakakita na, di na kinahanglan nga mutan-aw pa mo. Okay? Unya, so far mo na pinaka-latest diri sa ito ang ipakita ninyo nga Wintercrest Park diri sa City of Coon Rapids. Sa mga wa pa naka-subscribe, please subscribe, follow me. Bisaya Kamunggay. Click the notification bell. That's it. Thank you.